Oya, kumusta na? Diha na ba ang kasulatan before 33 AD? Diha na oy. Tanawa gani ang Lucas 4:17. Si Jesus mismo nagbasa sa sinulat ni manalagna Isayas sulod sa sinagoga. Paminaw ra gud, higala. Dili jud tinuod nga kung wala ang dakong simbahan, walay kasulatan nga bag-o ug daan nga kasabutan. Diha na ang daang tugon sa wala pa ang simbahan. Ug mas una pa gani si Marcion nga nag-compile ug ang dakong simbahan igo lang naguman. Taas nga panahon ug daghang tawo ang nahimong instrumento aron ang kasulatan mabasa sa katawhan. Gikan sa Dios ang tanan nga nia nining kasulatan ug unya walay tag-iya nga simbahan. Ang akong pangutana, nia ba niini nga kasulatan ang kamatuoran o naa sa inyong simbahan? Kining atong mga higala ba nga mga dili Katoliko, aron na paghatag og pagpalusot sa ilahang gitawag og mga argumento, ang ilahang himuon mao ang paghatag og tinumo-tumo nga mga butang aron inigar ang kamatuoran nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang responsableng tag-iya ni anang maong gitawag og libro nga Biblia. Nana daw ang kasulatan before pang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, yes, ang Old Testament, pero ang New Testament, Katoliko nag-provide ana, nganuman kay ang mga ebanghelista ug ang mga writer sa New Testament puro man to gitawag og mga Katoliko. Ang word manggod nga kasulatan, general term manggod na nga nagapunting kung atong tan-awon ang balang kasulatan sa Old Testament. Wala pay labot ang gitawag og New Testament. Walay lalis nga ang Old Testament existido na before ang simbahang gitukod ni Ginoong Kristo. Pero ang point din ha, kanang word, kanang libro nga gitawag og Biblia. Ngano man kanang kasulatan man gud nga gipunting sa balaang kasulatan o kanang Biblia, nagapunting kana sa Pentateuch, katong sinulat sa mga propeta, katong mga salmo, and at the same time ang kasaysayan sa gitawag og mga Hudyo. So kung Old Testament lang, gitawag na siya og Jewish Scripture. Di na siya pwedeng katawagon na Christian Scripture. So kung nangatuang una-una, pagnigar sa simbahang Katoliko nga siya ang tag-iya ni anang maong Biblia niya, ang imuhang or ang ilahang tawagan ng i-target ang Old Testament lang. Eh nganong wala pa man siya nagpasakop anang relihiyong Judaismo? Nganong di man sila nagpasakop anang gitukod og mga Amerikano? So dapat kung tinuod gyud ang ilang pagnigar mahitungod sa kamatuoran nga ang tag-iya sa Biblia mao ang simbahang Katoliko. Biblia ha, libro Old and New Testament. Ang tag-iya ni ana ang simbahang Katoliko, eh dapat sana dili sila magpasakop sa Seventh-day Adventist, dapat dito sila magpasakop sa Judaismo, sa Judaism. Number 2, nga gitawag og the point, mga higala og mga igsuon, kanang mingon ta og bala ang kasulatan sa Biblia, kung nagbala ang kasulatan, wala pay apil din ha ang Bag-ong Testamento. Never gisgutan sa mga apostol kaniadto nga apil ang ilang writings sa balaang kasulatan. Kinsa na may nagtug-an ana o kinsa may nagdeclare ana o nagtudlo na ana nga kining New Testament apil sa balaang kasulatan, ang simbahang Katoliko na. Nya kining atong mga higala nga mga sulpot, dawat limpyo man ni sila. O na nga tuo pud sila nga ang New Testament apil sa balaang kasulatan. So dapat kung tinuod gyud mo nga nituo gyud sa balaang kasulatan, eh magpasakop mo simbahang Katoliko, ayaw pabilin anang gitukod nga pundok sa mga Amerikano. Walay libro nga gitawag og Biblia kung wala ang dakong simbahan. Walay libro nga gitawag og Biblia kung wala ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman tungod sa hinungdan nga ang simbahang Katoliko siya ang responsable nga nagkanon, nag-compile, at the same time siya ang nag-produce sa Bag-ong Testamento para mahimo siyang gitawag og Biblia og tawagon kana nga Christian Scripture. Kay again ha, kung Old Testament lang, dili siya matawag ng Christian Scripture. Jewish Scripture siya. Ug ang tag-iya ni ana ang Judaism. Kung mingon tag Christian Scripture, composed of Old and New Testament. Ug ang nag-provide ni ana ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ug dili pwede nga ang nag-provide, dili pwede tawagon nato nga mao siya ang tag-iya. Di ba ang Diyos may tag-iya ni anang maong pulong siya? Yes, ang pulong sa Diyos. Ang mga informations nga gihatag ang tag-iya mao ang Diyos, pero remember usab, bantayan usab nato nga ang tag-iya ni ining maong gitawag og simbahan na mao ang Diyos nga nag-provide sa information nga nakasulat sa balaang kasulatan. So kung moingon ta nga ang tag-iya sa Biblia mao ang simbahang Katoliko, tabla ra nga ingon ta nga ang tag-iya ni anang maong Biblia ang tinubdan. Nga mao ang Dios, ngano man kay di to pwede ibuwag ang Dios ug ang gitawag og simbahan. So tinuod ng kamatuoran, walay Biblia kung walay gitawag og Katoliko, regardless na nag-exist ng daan ang Old Testament before pa ang simbahang Katoliko, kay ang point na ang Christian scripture, not the Jewish scripture. Laing palusot sa atong higala nga pastoy. Ingon pa niya, mas una pa nakakumpile si Marcion. E nga diha mo man nagpasakop sa Seventh-day Adventist kung ituo mo kang Marcion? Si Marcion usa ka heretic, usa ka erihes nga nagtudlo og mga butang supak sa Kristohanong pagtuo. Ug kanang Kristohanong pagtuo diha sa kasaysayan refer na sa gitawag og simbahang Katoliko nga nagtudlo sa pagtuong Kristohanon. Second point, si Marcion, ang iya nang gi-compile ang New Testament lang. Kay wa siya magtuo sa Old Testament ug ubang mga scriptures, ubang mga nasulat sa Bagong Testamento. E kining atong higala nga Seventh-day Adventist, oh, ano nituo man mo anang Acts of the Apostles, ano nituo mo anang mga epistol ni San Pablo? Apil lang tawag anang epistola Katolika og kini nga Book of Apocalypse. Nga simbang Katoliko naman ang provide niya na. Ano nituo man mo ni ana? And remember, ang four Gospels, ang upat ka ebanghilista, kanang writer ana puros puro na Katoliko. Unya si Marcion, again ha, erehis. Dili to tawag ining tinuod nga Kristiyano. Nagtudlo tog hidwa o nagtudlo tog sayop nga pagtulunan. Hinuon, ining ato ang mga higala nga mga Seventh-day Adventist, so man ni kalainan sa kang Marcion kay erehis man dagko. So mao na nga, pero problema lang kay si Marcion dito Seventh-day Adventist. Dito Seventh-day Adventist. Si Marcion usa ka Katoliko, nagtudlo og mga butang supak sa pagtuong Katolika. Supak sa pagtuong Kristiyano. Kaya kung may supak sa pagtuong Katolika, supak sa pagtuong Kristiyano. Kaya at the time, wala pa Seventh-day Adventist. Simbahang Katoliko pa lang ang naa. So si bisan kinsa nga tawagong erehes, abot pasabot ana, supak sa Christian faith or sa Catholic faith. Ang tag-iya sa balaang kasulatan or kanang gitawag og Biblia ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Remember, butang kana. Kung butang kana, na ay responsableng nagpagawas ni anang maong butanga. Og ang responsableng nagpagawas anang butanga mao ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod sa Dios. Kung gitukod sa Dios, iya sa Dios. So kung unsay iya sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, iya kana sa Dios. Nga naman, again, dili pwede ibulag ang Dios ug ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So ang question, asa man ang gitawag og kamatuoran, naa ba sa simbahan o naa ba sa gitawag og kasulatan? Ang kamatuoran naa sa Dios nga iyang gihatag diya sa Santa Iglesia, mao ba to naka-provide og balaang kasulatan tungod sa hinungdan ang simbahan, 1 Timothy chapter 3 verse 15, ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Manang siya magtudlo mahitungod sa truth, yang iyang itudlo kaya nakasulat man ang truth sa balaang kasulatan, muna'y unang itudlo and at the same time tong tradition. Kay suma pa San Pablo, 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, "Hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong og sa sulat." Ug kana nga panahon, sigurado ko nga maglibog yun ang SDA ana, ngano man kay ang SDA manggod nibuto lang 1863 buwan, wala sila'y maangkon nga mga kamatuoran nga nalatid from the first century AD until sa 18th century. O gani, ang gibit-bit nilang kasulatan dili man na ilaha, dili man na ila. Nangopya naman na sila. Igo naman na sila tawag ano nagbasa. Dili man na sila may responsable nga tag-iya ni anang maong libroha. Nga naman kay kanang maong punduka nga Seventh-day Adventist gitukod ng mga Amerikano ug dili iya ni Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia.argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.